Nagtawag si Mami ba? Kay naa daw siya ipadala dire. Naa ra, madam, oh. Mao jud ni Yaya. Basta gikambyuhan ni nimo, Yaya. Di ko parehas nimo, madam. Tikasan. Bantay jud ka, Yaya, kung dili ni mauha. Hadlokon ba ko nimo, madam? Huli dito. Bantay ka, Yaya. Yes, palangga jud ko sa akong mga ninang ba. Eh? Wow! Roller skate! Salamat sa akong ninang na kontraktor. How good ni si Mami bangitag ninang ba? Oh! Like, woo! Maibog na pud akong mga friend ani. Ah, walay inani si Sidig si Paris. Ibugo na pud nako sila. Wow! Madto ko kay Sidi, magpaibog ko dito. Testingan sa nato ning sapatos, tol. Ipalit na ko sa ukay-ukay. Wow! Wow! Tanga po! Ate, bayad, tol! Wow! Ipalit na ako, tol! Tama, tol! Tol, itestingan na to, ha? Woo! Yata! Sakto ra, tol? Ote, tol! Tato! Lipay kayo akong manghod, bay. Para sila sidit. Maibog yun sila sa akong sapatos. Ulo na ko, be. Ha! Uy! Unsa man na imong manghod, Sidi? Ano man yun ni siya, madam? Nagdula-dula naman may madamay. Lapot di mo tuloy. Di ta ka palangga, tol. Kulata jud ta ka. Side! Uy, madam! Side! Oh, gwapo kay akong sapatos. Oh yes! Kupuha na, madam ay. Kinsa na palitan na, madam? Gihatag ra ni sa akong ninang, Side. Kinsa na ninang nagatag sa imo, madam? Atong ninang nako na kontraktor. May pa ka, madam, na kay ninang na kontraktor. Alangan, pamili man na sa akong mami, Side. Unsa man si Madam Dira? Nagburit na pud na ba? Ha? Naa na pud sa ang bugba. Duulo na ko be. Dili jud mo kapalit ani Sidi. Pre, unsa man na, pre? Ay, pahambog si Madam, pre. Madam, unsa man na, madam? Iyo nagpangutana, pare, kay di man japon kakapalit ani. Wow. Nagunsa day ka diri, madam? Gusto lang nako ipakita akong bagong sapatos. Unsa, madam? Pahambog nimo imong sapatos, madam? Siyempre, bag-o man eh. Oh my Na may God! bagong gamit. Wa may bag-o na gamit, madam. Ikaw, pre, naka, pre. Wala, pre, wa may kwarta. Maunay nakadaot sa inyo ha, kay pobre mo. Dili mo kapalit kung unsa yung gusto. Makapalit man mi, madam, pero sa ukay-ukay lang. Pero naibog jud mo sa akong bagong sapatos, no? Kami, madam, di jud mi mag-ibog-ibog, madam. Di mami maibog, madam. Di man mi kapalit ana, madam. Kabalo ko, naibog mo at kaatik pa mo. Grabe kayo ni si madam, no? Ang bugkira kayo. Sige lang, pre. Naman siya kapalit.